Mga kapuso, gideklara na sa Pag-asa na humana ang habagat season. Pagpasabot sa ahensya nga sa mga nanglabay nga adlaw, mihinay na ang habagat o southwest monsoon dungan sa pagbag-o sa panahon. Namatikta na sab ang high pressure area sa East Asia nga tibaan sa pagkambyo sa wind system. Lauman nga sa musunod nga mga adlaw, hinay-hinay nga mamatikdan ang hangin nga gikan sa northeast o mas nailang hanging amihan. Sa karon pipila ka lugar sa nasod ang apektado sa low pressure area nga anaa sa gilayong 305 kilometers sa norte nga bahin sa Puerto Princesa, Palawan. Hinuon ubos ang tsansa nga mahimong bagyo ang LPA. Ang laing LPA nga anaa sa Eastern Visayas nahilis na og nadala sa trough o extension sa Super Typhoon Bolaven. Ang good news, ang Super Typhoon Bolaven palayo na sa PAR. Karong buntag, lauman ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, pag-abot sa hapon, ulanon na ang ubang parte sa Mindanao. Posible ang heavy to intense rains sa pipila ka lugar nga maghatod og baha o landslide.